Gihangop sa taga-Philippine Statistics Authority Negros Oriental ang pagkunhod sa teenage pregnancy sa ilang lalawigan. Base sa ilang data, ngagikan sa 11.4% rate ni atong tuig 2021, mikunhod kini sa 10.9% ni atong 2023. Gipasabot ni PSA Negros Oriental Chief Engineer Ariel Fortuito nga dako ang natabang sa information drive nga gibuhat sa taga-lokal nga kagamhanan ug sa mga tunghaan. Gipasabot og maayo sa kabatan-unan kung unsa ang risgo nga makuha sa mga teenagers kung sayo kini manganak. Dugang pa ni Engineer Fortuito nga dako pod og ikatabang sa pamilya aron mapugnan ang pagsaka sa teenage pregnancies sa ilang lugar. Isip ginikanan, ato usang gilantaw ang atong mga kabataan nga dili pa gyud ngayon sa early stage kay posible nga dili pa sila andam sa ilang accountability, labi na nga dili gyud andam ang ilang health sa niani nga katungdanan.